Gisuroy ni Governor Edwin Cuyagov Hubahib ang mga lugar nga labihang naapektuhan sa sunod-sunod nga adlaw sa pag-ulan sa Davao del Norte ni atong Biyernes sa gabii, Pebrero 2, 2024. Kauban ang Quick Response Team, iyang gipangunahan ang pagtunol og unlimited supply sa arroz caldo, loaf bread, tubig ug juice nga panulak sa mga bakwid ug mga stranded sa mga dalan sa Carmen, Kapalong, Asunsyon ug Tagum City. Sa iyang pagsubay sa mga gibahang dalan sa munisipyo sa Carmen, partikularmente sa Miranda Bridge ug Tuganay Bridge, personal nga gihatagan ni Kuya Gov og panugon ang mga kapulisan ug kasundaluhan nga maoy nagdumala sa sitwasyon sa maong mga lugara. Dali-dali po niya nga gidala ang usa ka senior citizen nga na-stranded sa Tuganay Bridge sa Davao del Norte Hospital Carmen Zone tungod kay naglisod kini og ginhawa. Gipahibalo niya sa mga residente nga pwede sila moadto sa maong hospital kung naa sila gipangbati alang sa libre nga konsultasyon ug tambal. Pahimangno ni Kuya Gov sa mga bakwit, mamahimong magpabilin lang usa sila sa mga evacuation centers hangtod wala pa ni hunong ang bunok sa ulan ug pagtaas sa tubig baha. Giawhag usab niya ang mga residente nga nagpabilin sa ilang mga panimalay nga mosakay na sa mga sakyanan nga gipanggamit sa government agencies aron mahatod sila sa mga evacuation centers. Padayon pa sa pag-ampo nga mahimong luwas ang tanan, ikinahanglan nga magpabilin sa evacuation center, wala say mo balik sa ilang mga tagsa-tagsa ka panimalay hangtod nga dili gyud nato masigurado nga safety na ang atong situation para malikayan nato ang sama niining problema. Karon pa lang voluntaryo na mo nga musakay sa atong mga sakyanan sa atong kasundaluhan, kapulisan o sakyanan nato sa probinsya nga. Dako ang pagpasalamat sa mga residente sama ni Johnny Manungkang, lumulupyo sa Cambanogoy, Asunsyon, tungod kay midalikyat jud og pagtunol sa ila og ayuda si Kuya Gov bisan pa man ang gabi na. Gipahinumdom pod ni Manungkang nga si Kuya Gov ang naghatag sa wheelchair nga iyang ginagamit karon, maong dili niya makalimtan ang pagkamaayo sa gobernador. Gipanguluhan ni Kuya Gov ang pagpangtunol og painit sa tiyan sa mga bakwit sa Carmen, Kapalong ug Asunsyon kauban si Board Member Nickel Suway Baguio Jr. ug Provincial Administrator Engineer Josie Jean Rabanos. Samtang iyang gidestino si Tagum City Vice Mayor Alan Relion, inubanan ni Executive Assistant Attorney Lingling Estabilio sa pagdala og pagkaon sa mga bakwit sa Tagum City. Balikan ni Kuya Gov og bisita ang kanhing mga lugara aron mahatdan ang mga residente og mga kinahanglanong supplies, ayuda og pagkaon sa mga sumusunod nga adlaw. Padayon gihapon ang iyang pagsuroy og pagtunol og tabang kauban ang Davnor Quick Response Team sa uban pang mga parte sa probinsya nga apektado pod sa pagbaha. Para sa bayan, Hana Zafra, 1 Davnor News.